tao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapos. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Tanang bisang kalibutan. Dalaygon ng Dios maigsoon nga paday nagpanalangin, paday naghatag og kadaugan o kalampusan. Ing padayon siyang nagauban kanato, padayon taniyang gilig-on og yatiman diha siya mga buhing mga pulong. Sa atong pagsugod sa atong programa mga igsoon, akong gihangyo matag-usa nga moadto ta sa pagduol ngadto sa atong buhing nga Dios. Og akong gihangyo ang matag-usa sa paghatag og mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa Ginoo sa iyang paghatag kadaugan o kalampusan sa atong pagpuyo nining naong sa kalibutan nining adlaw. Magampo kita. Amahan mo nga Dios sa makagagahon, butang may katapos. Dios nga kanunay nagatiman og tagbo sa tanan nga gikinahanglan sa imong mga katawhan. Kaya kami o Dios aron sa pagdaig pagpasalamat kanimo sa walay hunong nimong pag-atiman o pagproteksyon kanamo. Amahan Dios nga makagagahon, dawata o Dios ang among mga pagdaig pagpasalamat nga mong gihala diha kanimo sa imong pagkamatinud-anon sa imong mga mensahe. Amahan Dios nga makagagahon, amo kang gi-welcome o gibitar o Dios sa programa din kami nag-uban. Din ang imong pulong among madunggan usab ang mga mensahe mo na usab mga masabtan. Bless o Dios ang tanang makadungog niini sa ngalan ni Jesus. Amen o Amen. Ang pulong mo Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa itong programa ngang pulong mo kinabuhi ko. Mayong pag-ikuba ni Jerly Salvia Pigalan. Good evening, Pastor watching from Saudi Arabia. Pwede request kanta Makalangit Gugmang Maunongon. Lahutay lang. Salamat, Pastor. God bless. Mao ang pagdaing mo, ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko, pagpasalamat ikabalos ko nimo, ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko, mga pagdaig ikabalos ko nimo. Mayong pagkiguba ni Rotsel Gaba Singgit. Alaygon ng Dios nga magapanalangin ka natong tanan. Iatubang ang mga kalisod, isagubang mga unos ug balot, apan ang gingaso wa mahutipso, tunog ug bagyo sa kinabuhi. Mayong pagkiguba ni Daryl Hirolaga. Ginoo Malipayong buntag man. Ayaw malipayong gabi. mo
Mayo nga pagiguban sa tanang nakasuot na sa itong nga programa. Laygo ng Dios padayon magpanalangin, kumusta mo? Kapalos ko Ako nagtuo mga kaigsuonan nga naa ka mo kanunay sa kalipay ug kalinaw. Tungod kay maunay gipangayo nako sa Ginoo nga kamo kanunay ubanan. Kapalos Mayo nga pagiguban ni Bing, mayo nga pagiguban Sister Bing, mayo nga gabi kanimo. Si Joel Ambrad, maayong gabi pastor, walay sama kamaayo sa pagkamahigugmaon sa buhing Dios. Maayong nga pagiguban ni Irene Filosopo. Maayong gabi kanatong tanan, ilabi na sa imuha Pastor Gideon, especially sa presensya sa atong buhi nga Dios nga maoy magapamuhat sa atong matag usa ka kinabuhi. God bless you more and imong kinabuhi pastor, padayon ang imuhang gipaggamit para sa kamayaan sa atong buhi nga Dios. Kapalos ko ang Musta mo mga kaigsuonan? Kung doon na mo'y mga greetings, mga prayer requests o kaha, mga pangutana, pwede rin yun ninyong ipaabot diri sa atong programa. pagsinggit Si Emeline, maayo nga pagig-uban ni Harris Larsio og si Emeline Valiser, mahusay. Good evening pastor, salamat sa pag-live, malipayon jud ko nga nakaabot, malipayong paminaw sa tanan. Ginoo. Dalaygon ang Dios sa matag usa. Mayo nga pagigupan, mayo nga pagpaminaw ni Gingging Simpron. Good evening pastor, kumusta og ang tibuok mong pamilya? Salamat na kabalik na ka sa imuhang programa, dalaygon ang Dios sa atong mga kinabuhi. Wala ko ka live mga igsoon tungod kay na ako'y mga lakaw. Ako ang girinyo, ako ang driver license para sa mga biyahe na usab sa buluhaton sa Ginoo. Si Anli, maayong gabi Pastor Gideon, watching from Kidapawan City. Maayo gyud ang atong buhi nga Dios sa tanang panahon. Pastor, God bless po, kanunay jud ko nakapaminaw sa imo wali Pastor. Salamat kaayo Sister Ann. Si Pastor Imagine Canelario, thank you so much Lord Jesus. Kumusta mo diha sa napa mo sa Luzon, sa Manila Pass? Pastor Imagine, apa mo sa Cavite, no? Cavite mo nagstay. Nancy Udtasa, maayong gabi. Si Rimalakaya, maayong pakiguban. Maayong gabi, Pastor watching from Riyadh, Arabia. Si Bilin Ortaga, maayong gabi. O si Jivin Soferioridad. I miss your life, Pastor. Salamat kayo sa inyong pagkamadinasigon sa paghulat-hulat. Si Jinbert Chini Mamitis, good evening Pastor watching from Saudi. God is good all the time. Pastor request kong kanta Pastor dalang pananda. Ako ni tagaanog pagtagad ang awit nga gi-request diri mga kigsuonan. Awit nga dalang panan ka. Ako ni nga tagaanog pagtagad. Dalang panan, ako sa ngaulaton mga kaigsunan kay tunay mga komersyal at uban nga mga awit magkalangit. Si Sweetie Munago, maayong gabi, daghang salamat na makalive na pod ka, daghan mi nga nagpaabot sa imong live Pastor. Makadungog na usab kami sa pulong sa Ginoo, dalaygon ang Dios. Siguro mga kaigsuonan, dili nako mahatagan og panahon ang mga kanta makalangit tungod kay gamay na lang sad ang ato ang oras. Awit makalangit dalang panan ka. Si Rose Bercasio, maayong gabi. Diana Meritilin, Dawan Moral, Edwin. Good evening Pastor watching from Lantapan, Bukidnon. To God be the glory to all viewers. Si Imalin Sintino Gabugnason, maayong gabi. Maayong gabi Pastor watching from Gauron, Sankanan, Manolo, Portage, Bukidnon. Dalaygon ang Ginoo all the time ug walay expiration ang iyang gugma. Kanato, wala gyoy, walay pag-expire gyud, no? walay pagkupas. Pastor request kog ikaw ang kusog. Ato igsuon nag-request si Arlene Suyantra Saris.
Maayong gabi, Pastor, patabag ko ampo sa akong mother unta makagawas na kami sa hospital. Sobra simana na kami. Pakiplisong still Bisaya. Okay. Si Pastor Imagine Canalario, salamat sa Ginoo, Pastor. Di apami Bacoor, Cavite. God bless you more, Pastor, with your family. Ampingan mo sa Ginoo diha, Pastor. Maayong pakiguban ni Marivic Sapuras. Evening, Pastor, from Matina Crossing, Concepcion. Salamat na kapaminaw ko. Si MC Guitars, good evening, Pastor Gideon, kumusta? Watching here in Puente, Cebu City while nag-duty. Request ko awit makalangit, Pastor Jesus Hari. Joel Ambrad, Pastor, pakigreet ko sa ni Pastor Kiriko Barit Bustamante sa MRI sa Konsolasyon sa Dalagiti Sipo, Pastor. Salamat kaayo sa inyo nga pakiguban. Si RCL Matundo, maayong gabi, Pastor. God bless, watching from Sarangani Province. Si Randy Inga, maayong nga pakiguban, nanukad sa Kasuon. Si Christian Kasaligan, maayong gabi, Pastor, from Davao. Richard Chard Condinio, maayong gabi, Pastor. Great ko sa akong pamilya diha sa Liti, asawa og sa mani siyam ka mga anak nako, iampo mo kami. Okay. Dadon na to gid sa mga pag-ampo lamang, dad-ao sa mga pulong sa Ginoo sa imong pamilya. Kay ikaw nga amahan, ingon nga ako amahan, ang atong responsibilidad dili lamang pagpakaon sa atong mga anak ug pagpa-eskwela. Ang number 1 nga responsibilidad natong mga ginikanan, amahan o ginahan, mao nga ang atong mga kabataan matudluan sa pagtulunan sa Ginoo. Mga pagtulunan nga mohatod kanila sa kinabuhing way katapusan o panalangin sumala sa gisaad sa atong naa sa kahitasan. Si Chrislyn Tano Falumino, good evening, Pastor, watching from Tanhay City. Kumusta mo diha, Sister Chrislyn? Si Rose Shin, salamat sa Dios ni abot na jud ko. Ni abot na jud ka, Pastor, og naka-live usab permit jud ko kaatang sa imong live, Pastor. God bless you, Pastor, sa pamilya nimo, sa tanang tagasunod ani nga programa. Request ko, Pastor, sa kantang Pinitig. Watching from Taiwan. Wow, kumusta mo diha sa Taiwan? Maayo nga pagiguban, maayo nga pakiguban no sa tanan nga mga moripli, ilabi na sa tumay kaigsuonan nga nano kada sa Argao og sa Compostela. Maayong pakiguban ni Sister Alda og sa tanan nga moripli nining mao nga FB live streaming. Ang Dios magpanalangin. I declare in the name of Jesus, in the name of Jesus. Si Maria Presente, good evening, Pastor, watching from Cavite. Kumusta mo din sa Cavite? Si Ervin Tubo, maayong gabi, watching from Bulacan. Si Alfred Santa Ana Tahana, good evening, Pastor, watching from Bayawan City. Sa atong pagpuyo ning naong sa kalibutan, mga kaigsuonan, ingon kitang nangalagad sa Dios nga naghulat sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Sa atong pagpuyo, bisan asa ta, doon na yunay mga pagsulay. Ang mga pagsulay gipakita sa Biblia, moabot yun na sa ato ang pagpangalagad. Dili aron ta muundang, kundi aron ta makalahotay. Si Alex Ganso Umak, maayong gabi, Pastor, request ko kaawit makalangit ikaw lang. Si Lily Francisco, good evening, Pastor, watching from Talisay, Zamboanga City. Nainangutanan ako, mga kaigsuonan. I hope ang inyong atensyon nga inyo ning masaptan. Dunay nangutanan ako nga wa pa day ka maluwas, Pastor. Anong kinahanglan pamangkang maningkamot aron ka maluwas? Wala pa day ka maluwas, Pastor. Anong kinahanglan pamangkang mubuhat og
maayo aron maluwas. Ang kaluwasan mga kaigsuonan kung imong tan-awon, wala na gilubog sa Biblia. Wala na gilisod-lisod aron lisod sabton sa ingon daghan ang mga tao nga magkasumpaki ay. Ang kaluwasan mao ni sama sa gipakita sa Biblia sa panahon sa mga Israelita. Mao gini gipakita o gipasabot sa Biblia. Na naman tas bagong kasabutan. Ang salamin sa bagong kasabutan mao ang daang kasabutan. Ako sa nang hisgutan mga kaigsuonan og dili lang usa nako tagaan og pagtagad ang ubang mga awit nga mi-request diri or gi-request diri sa tong programa. Ako sa nintutukan sa makadali. Tungod kay sa ako ang kasing-kasing mga kaigsuonan maghisgot na gani og kaluwasan ang pinganan. Tungod kay daghan kayo mga tao nga nagtuo nga naluwas. Pero naapagyapoy bisyo. Daghang mga tao nga nagtuo nga giluwas sila sa dugo ni Jesus, sa kamatayon ni Jesus, or naluwas sila pinaagi sa pagtuo, apan naagyapon ang mga malaway, naagyapon ang kangilaran sa kinabuhi. Ang kaluwasan nga gipakita giwali diha sa bagong kasabutan dili lisod sabton ug dili lisod ipasabot kay wala lisod-lisura sa Dios ang tao sa pagsabot sa kaluwasan. Ang kaluwasan mga igsuon kung imong lantawon sa ato ang panahon karon sa New Testament dili gyud sa lisod perteng sa yuna nganuman do naman tay salamin, do naman tay panag-ingnan ug ang salamin sa kaluwasan sa bagong kasabutan mao ang gipakita sa mga paghitabo sa daang kasabutan diha sa kinabuhi sa mga Israelita. Okay. Ang mga Israelita na ulipon sa kamot sa mga Ehipto. Human sa kinabuhi ni Jose. Ang mga Israelita nga nagpuyo dito, naulipon sila sa mga kapintasan sa kamot sa mga Ehiptohanon. Upat kagatos katuig nga sila nahimong ulipon. Nagmulo sila og mihangyo ngadto sa Dios ug gitubag sa Dios ang ilahang mga hangyo ug gipadala si Moses. Giluwa sila pinaagi sa gahom sa Dios nga naa kang Moses. Diha pa lang nakit-an na nato og nadunggan na nato ang kaluwasan nga naangkon, nadawat sa mga Israelita. Dili tungod sa ilang buhat, kundili tungod sa gahom sa Dios. Miabot og nasinatian nila ang gahom sa Dios tungod kay mintuo sila. Ang kaluwasan nga ilahang nabatunan, mga igsuon, ang pinganan. Tungod kay diha sa kaluwasan, dunay saad ang Dios. Nga dadon sila sa yutang saad, nga maong Kanaan. Tungod sa saad, gusto sa Dios nga kanunay niyang sulayan ang mga katawhan kung kini musunod ba kaniya sa panahon nga muadto na og makaabot na sa yuta nga iyang gisaad. Gituyo sa Dios mga kaigsuonan nga magtuyok-tuyok ang mga Israelita didto sa kamingawan human sila giluwas pinaagi sa gahom sa Dios.
Human sila nakalabang sa dagat nga pula. Sa dihang naluwas na sila ug wala na sila maulipon sa Ipto, gisulayan sila aron makakat-on sila sa pagtahod sa Dios, sa pagsunod sa Dios. Diha gipakita sa Biblia ang tibuok kasaysayan sa mga tao nga naluwas diha sa ilang pagtuos Ginoo, apan dili tanan nga nangaluwas nakasulod sa yutang saad. Daghan nga mga hinungdan, una nga mga hinungdan, tungod kay wala sila musabmitar, wala sila musunod, wala sila mo sunod sa mga pagtulunan, or wala sila mga kaigsuonan magpakabana, wala sila mutahod sa gipadala sa Dios. Dili tanang tao mga kaigsuonan nga nagtuo nagtuo or dili tanang mga Israelita nga nagtuo sa Dios nga giluwas sa Dios pinaagi sa gahom sa Dios nga naa kang Moses, gipalabang sila sa pula nga dagat, dili tanan nakasulod sa yutang saad. Kana giklaro gyud na sa Biblia. Nganuman tungod kay wala sila mutuo, wala sila mutuman. Permiro ning tuo sila, ning sunod sila, pero sa diha nga naa na sila taliwala sa mga pagsulay, nawagtang ang ilahang pagtuo, nawagtang ang ilahang mga respeto, nawagtang ang ilang pagtahod, nawagtang ang ilahang tinguha sa pagkinabuhi ug pagsunod sa mga mensahe sa Dios nga nakang Moses. Ang nahitabo, dili tanang mga Israelita nakasulod sa yutang saad. Ikaw ug ako alang sa tanang mga magtotoo, giluwas ta sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus. Pinaagi sa kamatayon ni Jesus. Miabot sa atong kinabuhi ang kaluwasan sa dihang mintuog midawat ni Jesus. O kining maong kaluwasan nga atong naangkon, nabatunan, mga igsuon ang pinganan. Kon sa atong naangkon nga kagawas sa kaluwasan, magpabilin bata sa pagtahod sa Dios, sa pagkinabuhi sa mga pagtulunan og sugo sa Dios. Kay sa pagluwas sa Dios sa ato ang kinabuhi, gikan sa pagkaulipon sa sala, pinaagi kang Kristo ug sa atong pagtuo kaniya. Sa pagluwas sa Dios, duna na po'y saad. Dili ang yutang kanaan, kun dili ang bagong langit o bagong yuta. Kung ikaw ug ako nga nagtuo ni Jesus, naluwas tagikan sa sala, apa na apatay at tubangonon. Ang pagsulod sa bagong langit ug ang bagong yuta. Kinsa may makasulod ngadto? Gililong ba? Sa Biblia wala. Kinsa may di makasulod ug kinsay makasulod didto, wala ililong sa Biblia. Tanan ba nga nagtuo og nidawat ni Jesus makasulod sa gingarian sa Ginoo? Dili tanan. Ang ipakita mga kaigsuonan ni Jesus sa tanan nga mga mintuog midawat ni Jesus, 50% ang makasuod. 50% sad ang dili makasuod. Giklaro ni Jesus ang tanan nga mga hinungdan o gipakita mga kaigsuonan sa mensahe kung unsa kini kalisod. Ang pagsulod sa bagong langit ug bagong yuta nga mao ang bagong Jerusalem. Ngano man tungod kay ang pinganan. Kung sa imong pagtuo naluwas na ka, ampingi. Dili tungod aron maluwas ka sa sala, kun dili aron makasulod ka sa bagong langit o bagong yuta.
Kay kung dili nato ampingan, ang kaluwasan nga atong naangkon diha kang Kristo Jesus, igsuon ko sa Ginoo. Ang Biblia nagklaro, wa gyoy makasulod sa bagong langit ug bagong yuta nga dili limpyo. Walay hugaw nga makasulod ngadto. Ang makasulod dito, mga taong dunay respeto, mga taong naay tinud-anay nga pagtahod sa Dios. Kay kun ang tao dunay tinud-anay nga pagtahod sa Dios, tinuod siya nga limpyo at tubangan sa Dios. Kay ang mga sugog pagtulunan mga minsay sa Dios makapalimpyo. Makapalimpyo sa nauna, makapalimpyo sa kasing-kasing, makapalimpyo sa kinatibuk ang pagkatao sa tao at tubangan sa Ginoo. Apan kun sa atong pagtuo, wala ta musubay sa mga pagtulunan ni Kristo. Ang Biblia nagsulti, langit sirado. Mahinungdan ikaw ug ako, gidasig ta pag-ayo diri sa atong programa. Nga kung ikaw na anak ni Kristo, paningkamuti pag-ayo. Nga walay makaagaw ni anang kaluwasan nga naangkon sa dihang mintuog mindawat kaniya. Paningkamuti diha sa pagpadayon sa pagkinabuhing balaan, pagkinabuhing matarong, pagkinabuhing Dios nun, pagkinabuhi nga mapabsanon, pagkinabuhi nga mapailubon, puno sa gugma, puno sa pagkamatinud-anon, samtang naapaktas kalibutan. Mao na nga ako mga pagdasig yun, sumala sa gipakita diha sa Biblia, ang kaluwasan nga naangko nato karon dapat atong ampingan sa tanang panahon. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan, ang kinabuhi ni Pablo sa gihapon diha sa kapitulo 22 bersikulo 17 hangtod sa 30. Di nako aning kuyugan og mensahe nga nag-ingon walay nakapahunong sa pagkakabig ni Pablo. Akong basahon mga kaigsuonan sa ingon sunod na to nga live adto na ta sa 23 sa buhat. Basahon nako ang bersikulo 17 hangtod sa 30 kapitulo 22 sa buhat. Ang bersikulo 17 hangtod sa 30 dunay duha ka konteksto or tema nga gisulat niini. Una, gitawag si Pablo aron sa pagwali ngadto sa mga dili Hudeo. Si Pablo atubangan sa labang mahukmanan sa mga Hudeo. Akong basahon ang 17. Unya mibalik ako sa Jerusalem ug samtang nagampo ako didto sa templo nakakita akong pananaon. Din akong nakita ang Ginoo nga nag-ingon kanako, biya dayon sa Jerusalem, kay ang mga tao dinhi dili mo dawat sa imong pagsaksi kanako. Ayaw apan mitubag ako Ginoo na side sila nga miadto ako sa mga sinagoga o gidakop ko o gibunog katong nagtuo kanimo. Og sa dihang gipatay ang imong saksi nga si Esteban, nagtanaw ako og miuyon nga patyon siya samtang gibantayan ko ang mga kupo sa mga nagpatay kaniya. Og ang Ginoo mingon kanako, lakaw na, paadtuon ko ikaw sa layong dapit ngadto sa mga dili Hudyo. Dinihira kutob ang pagpamati sa mga tao kaniya, unya naninggit sila, patya siya, dili siya angay mabuhi. Naniyagit sila og nagwarawara sa ilang mga kupo og nangitsag yuta. Ang Romanhong komandante misugo sa ihang mga tao sa pagdala kang Pablo sulod sa kampo og paglatos kaniya aron ilang sukit-sukiton. Nganong nga ang mga Hudyo naninggit man nga nag-ingon niini batok kaniya. Apan sa dihang gigapos na siya nila aron lutoson miingon si Pablo sa opisyal nga natindog didto, subay ba sa balaod ang paglatos sa usa ka Romanhong lungsuranon nga wala pa hukmi? Sa pagkadungog sa kapitan niini miadto siya sa komandante og miingon,
unsa may imong buhaton karon kanang tawhana usa ka Romanong lungsuranon. Busa ang komandante miadto kang Pablo ug nangutana, sultihi ako, Romanhong lungsuranon ka ba? Oo, mintubag si Pablo. Ang komandante miingon, dako ako nagasto aron lamang mahimong Romanhong lungsuranon. Unya mitubag si Pablo, apan ako natao sa Romanhon. Diha-diha nanibog ang mga tao og misukit-sukit unta kang Pablo og nahadlok ang komandante sa pagkasayod niini nga si Pablo nga ihang gipagapos sa kadina o sa di ay ka Romanhong lungsuranon. Ang komandante buot mutino kon unsa gayod ang sumbong sa mga Hudiyo batok kang Pablo. Busa sa pagkasunod adlaw gipatangtang niya ang mga kadena ni Pablo o gipatigom niya ang kadagkuan sa mga pare o ang tibok labawng hukmanan o niya gidala niya si Pablo o gipaatubang kanila. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan sa matag usa nga makadungog karon sa mga mensahe mahitungod sa kinabuhi ni Pablo. Ang kinabuhi ni Pablo mga kaigsuonan gikan sa sinugdanan sa kasaysayan sa iyang pagkakabig hangtod sa sulat nga atong nabasa. Daghan kay mga mensahe. Og ako nagtuo nga sa imong pagkakristohanon daghan unta ang mga mensahe sa imong kinabuhi. Mensahe diin makapadasig, makapaagni sa mga tao. Mensahe diin makapaabli sa nauna nga nabutaan sa kalibutan o sa kaulag nga naghari sa katapusan sa kapanahonan. Ikaw ug ako nagtuo kong Kristohanon ka. Nagtuo ko nga sa imong pagkakristohanon ubanan nimo paningkamot aron daghan ang mga mensahe nga imong makaplagan niini mahitungod sa pagkamatinumanon sa mga pagtulunan sa Dios. Hinumdumi nga sa atong pag-atubang sa Dios ang tan-awon sa Ginoo ang atong mga nabuhat. Dili ang atong relihiyon, dili ang atong sikta, dili ang ato ang gisimbahan, kundili ang atong pagkinabuhi. Kay human na ta giluwas sa kamatayon ni Jesus dito sa cross, ang ato mao ang pagpadayon sa pagkinabuhi diha sa kaluwasan. Si Apostol Pablo mga kaigsuonan nagsulti nga ampingi ang inyong kagawasan. Ang Biblia nagsulti ayaw tuguti nga dunay makailog sa kadaugan sa korona nga imong naangkon nga mao ang kinabuhing dayon. Paingon ta sa kinabuhing dayon. Si Pablo mga kaigsuonan nagkadaiyang mga panghitabo nga atong nakit-an na diha sa libro nga atong gibasa sa buhat. Diin daghanang mga higayon nga siya gilatos, gibunog, gibunalan, tungod kay nagwali siya sa mayong balita. Tungod kay maunay iyang trabaho sa iyang pagpangalagad sa Dios. Sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, unsa man kahay atong makit-an sa tagsa-tagsa nato kaugalingon. Or moingon ko, unsa may imong makit-an sa imong kinabuhi nga trabaho sa imong pag-alagad sa Dios. Hinumdumi, kung maghisgot na gani tag pulong pag-alagad, doon na ginay trabaho. Dili man na matawag nga pag-alagad kanang wala magtrabaho. Kanang walay makit-ang trabaho. Maghisgot gani ta mga kaigsuonan nga nag-alagad ta sa Dios, doon na gyoy makit-an ang Dios nga trabaho. Ug dili lang kay ang Dios mao'y makakita niini, pati ikaw. Kinahanglan mga kaigsuonan nga sa atong kinabuhi samtang doon napatay kusog, maayo pataglawas, wala pa ta magkurog-kurog, matod pa sa Biblia, moabot ang panahon nga mukurog na itong tuhod, mahadlok na ta sa mga habog nga mga dapit. Lain ang moalsa nato tungod kay siguro moabot yun ang panahon nga mag-wheelchair tungod sa kagulang, dili yun na malikayan. Sa dili pa moabot ng mga panahon na nga diin baskog pa ta,
unsa man kahay makit-an sa Dios sa atong kinabuhi. Unsa man kahay ato ang makit-an nga mga buluhaton diin gitawag nga mingtuotang nangalagad sa Dios. Dili man sad maayo mga kaigsuonan nga moingon ka nagtuo kos Ginoo apan wala kay gibuhat. Kay kung nagtuo ta sa Dios, do na tay gibuhat. Ug ang atong gibuhat mga kaigsuonan sibo sa atong pagtuo sa mga pagtulunan, diin kita nagtuog Dios. Si Apostol Pablo mga kaigsuonan sa iyang mga buluhaton daghang mubabag kaniya. Daghang nagtinguha nga mupahunong. Tungod sa kadaghan mga kaigsuonan nagkalain-lain nga mga nasinatian ni Apostol Pablo. Mga kalisdanan. Gibugal-bugalan siya, gipresyo siya, gipalatos siya, gipatubang siya ni bisan kinsa na lang. Apan atong nakit-an ang kinabuhi ni Pablo. Sikad nga siya nakabig, wala gid siya muhunong. Walay nakapahunong sa mga buluhaton ni Pablo sumalas gipakita sa Biblia. Ang buluhaton ni Pablo mga kaigsuonan mao ang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Mao ang pagpaambit sa mga mensahe nga mo'y gikinahanglan madunggan sa mga tao, ni masabtan sa mga tao. Ang Biblia nagsulti nga lain-lain ang mga tao og trabaho. Tungod kay lain-lain ang mga tao katungdanan, tungod kay ang mga tao lahi-lahi ang mga hiyas nga naangkon og nabatunan sa dihang ang balang espiritu miabot sa matag usa. Mga igsuon, ang imong hiyas dunay kalahian sa akong hiyas. Siguro duna kay hiyas nga kapareha sa akong hiyas. Ang maong hiyas mudala na nimo aron makabuhat ka sa buluhaton nga gipial o giandam sa Ginoo sa dihang natao ka. Siguro do natay kapareha og trabaho. Ikaw ug ako pareho og hiyas, pareho og talento, pareho og trabaho. O gusto sa Ginoo nga walay makapaundang niini. Walay makapahunong niini. Ang gipakita sa Biblia naatay lain-lain mga katakos. Dunay katakos sa pagdasig. Dunay mga tao nga gitagaan og katakos sa pagwali sa mayong balita. Dunay mga tao nga gitagag katakos sa pagtabang. Dunay mga tao nga gihatagag katakos sa paghatag. Ang pulong katakos mga kaigsuonan, kakayanan. Muhisgot ganitag kakayanan mga kaigsuonan kanang gaan. Gaan sa iyang kasing-kasing. Ug mauni ang gipakita ni Apostol Pablo, mga igsuon kos Ginoo sa iyang kinabuhi, inbisan kinsa ang mga buot mo babag kaniya. Aron muhunong si Pablo, apan tungod kay nakasabot siya, nakaila siya, nakadungog siya, nakabig siya. Wala siya muundang. Mauni ang atong hisgutan mga kaigsuonan ng kinabuhi ni Apostol Pablo, walay nakapahunong sa pagkakabig ni Pablo. Tinuod na. Si Pablo nakabig ug dunay rason nganong nakabig si Pablo. Ikaw ug ako hinumdumi ni siya. Ayaw kalimti. Dunay rason ang Dios, dunay katuyuan ang Dios nganong nakabig ka. Nganong nahimo kang born again? Nganong nahimo kang Christian? Nganong nahimo kang tinun-an ni Jesus? Dunay katuyuan ang Dios o gusto ang Dios nga sa imong pagkakabig walay makapahunong kanimo. Pero bantay, daghan nga mga nauna naulay. Daghang naulahi apan nauna.
Dunay mga istorya, mga kaigsuonan nga pwede natong kakuhaan og pagtulunan sa mga istoryas mga kabataan bisan diha sa eskwelahan. Kung nakabati mo sa istorya sa libro mga kaigsuonan ang bao ug ang unggoy or kaha bao ug ang kuneho, naglumba sila, naa sila'y contest nga kinsay mo abot sa ikapitong bungtod, wa sad atrasi ni bao, o niya naggara-gara ang kuneho. Ay butang lang natog unggoy kay maura may kasagaran atong murag daling masabtan. Ang unggoy, siyempre kusog mo dagan, kusog mo lukso. Ang bao, hinay siya. Naitabo, ang bao, hinahinay tuod siya. Apan ang iyahang una-una, makaabot ra gyud siya sa ikapito kabungtod. Ang unggoy, nagsalig siya sa iyahang kusog. Naitabo, nakaagi man siya kamaisan. Nangaon man siya og mais. Pritim na yung busuga, og nakatulog siya. Pagmata niya ang bao, nakalampos na. Siya napas tunga-tunga. Now, inana mga igsuon, sa ato ang pagpangalagad, daghang pwedeng mubira. Daghang pwedeng mupahunong. Daghan nga gustong muagaw sa atong kasing-kasing, sa atong unahuna, diin nahatag na nato sa Dios. Kana kung nahatag na nato sa Dios. Ikonsultahon po nato ang tagsatagsa nato kaugalingon kung ato bang nahatag sa Dios ang atong una-una, ang atong kasing-kasing. Kay kung wala pa nato mahatag ang atong una-una kasing-kasing, dili ka angay matingala nganong inana ang kinabuhi sa nganong kinabuhi siguro nimo murag switch off and on. Madasig ra kung naay mga pagsulay. Mubalik ra diha sa tawag sa Dios kung naay kalisdanan. Dunay mga trahedya. Dunay mga tao nga nagtuog Dios nga maninuod lag sa pagpangalagad kung naay mga trahedya ug dili ka na healthy. Dili ka na maayo ug dili na sakto nga kasing-kasing nga mao'y gipangita sa Dios. Ang gipangita sa Dios ug ang gikahimut-an sa Dios kasing-kasing nga dili gayud muundang sa dihang nakabig siya sa tawag sa Ginoo. Si Apostol Pablo nakabig siya sa tingog sa Ginoo. Wala siya makabig sa tingog sa tao. Si Apostol Pablo nagkalain-lain na lang nga mga tao ang iyang gikatubang. Nianing panahon na mga kaigsuonan gipaatubang na usab siya. Kay sa bersikulo 1 hangtod sa unahan nga atong ibasa sa kapitulo 22 sa buhat, gitagaan sa kahigayunan nga makatestimony ug makapanalipod sa iyang kaugalingon at tubangan sa mga tao or sa kumadante nga nagdakop kaniya. Og diha giklaro mga kaigsuonan si Apostol Pablo, wala gayud siya musibog sa iyang pagkaalagad sa Ginoo. Sukad nga nakabig siya. How about sa imong kinabuhi? Kinahanglan imo ning mapamalandungan. Kinahanglan imo ning makit-an. Kinahanglan imong masabtan ang unsay kasagaran nga makapaundang sa tao sa iyang pagkakabig sa Ginoo. Ang gipakita sa atong Ginoong Hesus kasagaran nga makapaundang sa tao diha sa iyang pagkakabig sa Ginoo, una, iyang kaugalingon. Ang kaugalingon sa tao mga kaigsuonan, kung imong lantawon ang Biblia, ang kaugalingon nato mauning pagkatawhanon.
Ang kaugalingon sa tao mga igsuon, puno gyud nas pagkatawhanon. Walay lain nga gipangita ni ini mao ang mga kalibutanong butang. Kalibutanon nga mga pagbati. Kalibutanon nga mga tinguha. Kining kalibutanon nga mga pagbati, kalibutanon nga mga tinguha, di kini makapahimot sa Dios. Kay kun mao na ni maghari sa kinabuhi sa tao, ang kalibutanon nga mga tinguha o kalibutanon nga mga pagbati, dadon ka ni ini sa pulong kaulag. Og maunay, muhatod sa tao, sa sala, og mo resulta kamatayon. Mahinungdan sa atong pagkakabig, dapat patay na ang atong tawhanong kinaiya. Patay na dapat ang ang mga tawhanong tinguha. Ang Biblia nagsulti o nagklaro sa paggiya nato. Ikaw ug ako gigiyahan tas pulong sa Ginoo. Kung unsaon nato paggamit ang nahibiling nga mga adlaw, simana, bulan ug tuig sa atong ginabuhi. Wa man ta masayod, pila na lang ka adlaw ang nabilin sa atong kinabuhi. Or wala ta masayod, pila na lang ka simana ang nabilin sa atong kinabuhi. Wala sa ta masayod kung pila ka bulan na lang nabilin sa atong kinabuhi. Or tinuig pa ba? Mga igsuon, daghang mga tao naggisingisi, nag-enjoy, nagtuo nga layo ang kamatayon. Wala pa'y panahon ang kamatayon. Pero sa kalit lang, wala nagay kamata. Daghang mga tao, maubitaw nang naay pahinumdum ang Dios, ayaw pagsalig sa imong kaugalingon, nga batanon ka pa, halayo ang kamatayon. Daghan kayog maayog lawas, kinabuhi na kalas, sa kaluwasan sila napakyas. Usa na kaawit. Naumol ka na mga kaigsuonan ka na maong kanta. Aron ang tao makahinumdum nga sa atong pagpuyos kalibutan, lumalabay rata. Kining atong pagpuyos kalibutan, igsuon kos Ginoo, dako kaining kahigayunan nga makapangandam ta. O kining pulong pagpangandam, dili ni pwede nga ato ning isugo sa bisan kinsa. Dili pwede nga iandam ra ko diha brad para sa akong kaugalingon. Dili na pwede mga kaigsuonan nga moingon ka sa imuhang ginikanan, sa imong inahan, sa imuhang amahan, sa imong maigsuon, sa imong kaila o ka sa imong pastor nga moingon ka nga iandam lang ko para sa akong kaugalingon. Ikaw ang muandam para sa imong kaugalingon. Andama ang imong kaugalingon sa pag-atubang nimo sa Dios. Andama ang imong kaugalingon sa panahon nga kuhaon ka sa Dios. Hinumdumi, wala na'y laing pang panahon aron ka makapangandam. Karon ang adlaw sa pagpangandam. Karon ang adlaw mga kaigsuonan sa pagpadayon sa pagpangandam. Sukad nga ikaw ug ako nakabig diha sa mensahe na sa atong Ginoong Dios. Dapat dili ta mohunong. Dapat walay makapahunong sa atoa. Unsa may kasagaran nga makapahunong sa tawo nga nakabig diha kang Kristo? Una, kaugalingon. Maunay ako ang gipasabot ninyo. Una, kaugalingon. Kay kun ang kaugalingon mga kaigsuonan buhi pa, wala pa isurrender sa Dios, mao bitaw nang dapat inig ang tao mabautismuhan, dapat ilhon gyud ang iyang kaugalingon, patay na siya uban diha sa Ginoo. Ang daan niyang kinabuhi gilubong na uban diha kang Kristo. Ang uban nga mga mensahe maingon, gilangsang na ang imong daan nga kinabuhi dito sa cross.
Dili na ikaw o dili na ako ang nabuhi sa akong kinabuhi. Dili na ikaw ang nabuhi sa imong kinabuhi. Kundili si Jesus na. Kay kung mauni na hitabo mga kaigsuonan sa imong kinabuhi, ikaw og si Pablo, pareho nga way makahunong sa pagkakabig niya nimo sa diha kang Kristo. Hinumdumi niya, number 1 nga makapahunong sa pagkakabig sa tao diha kang Kristo, kaugalingon ra. Kung ang atong pagpangalagad dili 100% nga pag-surrender sa kaugalingon ngadto sa Dios. Igsuon ko sa Ginoo mapakyas gyud ang tao. Tinuod na kung kitay mo dumala sa atong kaugalingon, mapakyas gyud ta. Kay ang gipakita sa Biblia, ang kasing-kasing, walay sama kalimbungan. Ang buot ipasabot, ang atong kinaiyahang. Mao na nga sa atong pagkinabuhi mga kaigsuonan, akong mga pag-ampo nga ikaw ug ako sama gyud unta kang Pablo. Nga miingon siya nga dili lagi ako ang nabuhi, kundili si Kristo na ang niya kanako. Ug tungod sa mga mensahe ni Pablo siyang kinabuhi, takos ug angayan siya nga mihatod sa mga pamaagi kung unsaon mga kaigsuonan, kung unsaon pagtabang sa atong kaugalingon aron kini dili na maghari, dili na mo'y makita kaugalingong kinaiya, kaugalingong gusto, kaugalingon nga mga pangandoy. Mga igsuon, si Apostol Pablo miingon siya nga, patiyan ninyo ang tawhanon nga kinaiya. Kini gibalik ni siya mga igsuon sa makadaghan ang pulong nga nagpakita sa pamaagi aron si Jesus mo'y mabuhi. Mo'y makita sa atong kinabuhi. Kolosas kapitulo 3 bersikulo 5 nag-ingon. Ang gisgutan dinhi ang daan ug ang bag-ong kinabuhi. Maunay gipakita ni Pablo ang daan niyang kinabuhi ug ang bag-ong kinabuhi. Busa patyan ninyo ang mga kaibog. Busa patyan ninyo. Wala mo ingon busa ipapatay, ipakuha sa Dios. Ikaw ug ako ang gisugo ni ini. Ang motrabaho ni ini, ikaw ug ako. Busa patyan ninyo. Ikaw ug ako ang motrabaho aron kining kaibog mawagtang. Busa patyan ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon nga anaa kaninyo. Kini sulat ni Apostol Pablo sa mga magtutuo dito sa Kolosas. Kay sa mga lugar o dapit nga giadto ni Apostol Pablo, diin siya gipadala sa atong Ginoo Hesus aron pagwalis ebanghelyo. Daghang mga taong nagtuog midawat kang Kristo apan buhi gyapon diha sa kalibutanon og mga tawhanon nga mga kinaiya. Maunang gawali siya mga kaigsuonan nga tungod kay iyang nakit-an nga daghan kay mga magtutuo nga naapas kalibutanon nga kinaiya. O gipakita dinhi unsa ning mga kalibutanon nga kinaiya. Una, sa lawayong pakikilawas. Daghang kayo mga tao nga nagtuo, igo ras pagtuo. Nganuman, buhi pa ang kinabuhi, ang tawhanong kinaiya. Ikaw ug ako, gisugo ta anis Ginoo. Pati ang tawhanon nga kaibog.
tawhanon nga kalibutanon nga kaibog. Una, sa lawayong pakigilawas. Okay. Unsaon man kaha pagpatay ning sa lawayong pakigilawas? Ikaw nga nakadungog niini, doon na ba kay mga ideya? Doon na ba kay mga nahibaw-an nga mga pamaagi aron mapatay ning tawhanon or kalibutanon nga kaibog nga mao ang salawayong pakikilawas? Moingon gani kang salawayong pakikilawas, sayop nga pagpakikilawas. Kana bitang nakigdulog ka sa dili nimo bana, nakigdulog ka sa dili nimo asawa. Ang butang nga imuhang nahibaw ang sala, unya sige ra nimong gibuhat, unya sa pagtuon nimo madalaran nimo naghinulsol, inig atubang nimo sa Ginoo, sayop ka. Ayaw gayud pagbaton og inana nga pagsabot. Kay ang tinuod nga naghinulsol nga tao dili sa umalabot niya buhaton kun dili karon. Ang taong willing nga maghinulsol, ang gusto nga maghinulsol nga tao, buhaton niya karon dili sa umalabot. Ingano man, inumdumin ni, wala ka kabalo unsay mahitabo ugma. Wala tak makabalo ni masayod unsay mahitabo ugma, sunod simana, sunod bulan, sunod tuig. Ingon ang Biblia, di mo kapaniguro unsay mo abot ninyo. Kay dili biya ta kabalo bisan sunod minuto, sunod oras unsay mahitabo dangatan sa tao. Tunay daghang mga tao, mga kaigsunan nga daghan og dindot kay mga pangandoy para sa pamilya. Pero pagka ugma, wala na. Ngano man, samtang nag-uli, samtang sa pagpauli, dunay mga nahitabo. Doon na to'y mga istorya, mga kaigsunan nga kanang mga kinabuhi nga nakalas, naligsan, na disgrasya, maingod gyud taon tong mga nabilin nga mga pamilya. Ingon ka dong, mga ligo patag dagat. Ingon ka dong, magtukod patag balay para sa atong mga anak. Ibiyaan ra lagi ko nimo. Buti pasabot. Daghang mga tao, nanindot kay mga pangandoy. Apan walay kalibutan o kasi walay kalibutan unsay mahitabo ugma. Munang dili ug dili nato tugutan nga moingon ta og mabatasan nato nga unya na lang ko maghinulsol kung hapit na kukuhaon. Ang tinuod nga tao nga anda maghinulsol, dili ugma kun dili karon. Ingon dinhi mga kaigsuonan, patya ninyo, ikaw nang ninyo, ako nang ninyo, kita na. Pangutana, doon na nabagay mga ideya, doon na nabagay nabalaan sa pagpatay sa tawhanon nga kaibog or kalibutanon nga kaibog sama sa salawayong pakigilawas. Una, nga pamaagi kung wala ka masayop, wala ka masayod, ayaw itirti na. Kung ikaw doon na kay asawa, ayaw intirti na ang mga lalaking doon. Mga lalaki, kay naman kay asawa, doon naman kay bana. Kung ikaw babae, na anak kay bana, ayaw intirti na ang mga lalaki nga mo pa-char-char ni mo. Nga magpapansin ni mo. Kung ikaw lalaki, minyo na ka, ayaw tagda ang mga babae nga magpaibog ni mo. Kay
Kay anak na kas Ginoo, Kristiyano na ka. Kung ikaw dalaga or ulitaw, ayaw pansina ang mga lalaki or babae nga magpa cute-cute nimo. Kay ang kanang mga tawhana gigamit ra na sa ni Satanas aron muhunong kas imong pagkakabig. Ang gisgutan nato dinhi is pagkakabig sa kinabuhi ni Pablo. Walay nakapahunong sa pagkakabig ni Pablo. Dapat sa atong pagkakristohanon wala say makapahunong. Daghang pwedeng makapahunong sa pagkakabig sa tao, dili lang mga kaigsuonan ang kaugalingon kundi mga igsuon, tinguha. Pero mag-start gyapon na sa kaugalingon. Number 1 gyud is kaugalingon. Murag ka ng kaugalingon ba? Package yan naasatat naatanan. Muna nga, ingon siya, busa patyan ninyo ang kaibog nga kalibutanon nga naa kaninyo. Sama sa lawayong pakigilawas. Kung saon man pagpatay Pastor Gideon sa lawayong pakigilawas, kana sige nimong rebuke-on. Sige kag pre-request. Sige kag paampo. Mag-usa man nang magsigig kag paampo. Kunya na ay mga taong nag-ampo nimo. Ikaw nga sige pag-ampo, sige po kag entertain ang mga muilad nimo. Ilad ra man gud na. Kung maghisgot tag sa lawayong pakigilawas, mag-start man gyud ni siya og kana bitang kagana-gana. Ganahan ka. Ayaw si ablihi. Ayaw ablihi ang imong nauna. Ayaw ablihi ang imong kasing-kasing. Kay kalipay na siya nga mudala nimo kamatayon. Dili na kalipay nga mudala sa kinabuhing way katapusan. Kung lalaki ka nga dalaga or lalaki nga dalaga, lalaki ka nga ulitaw, babae ka nga dalaga, ayaw pansina ang mga minyo nga dalaga, minyo nga lalaki o minyo nga babae, ayaw ninyo pansina. Siradi. Entertain na kung minyo, o entertain na kung ulitaw or dalaga. Maunay pamaagi aron ang salawayong pakigilawas mawagtang, mamatay. Sunod, patyan ninyo ang kaibog nga kalibutanon sa mas kalawayan, kaulag. Kining kaulag number 1 gyud ni nga kana bitang nagdagsang sa kalibutan. Maunay naghari sa Sodoma Gomora. Number 1 nga kanang bugat o dako nga problema sa kinabuhi sa tao kining kaulag. Daghan nga mga kinabuhi na matay aning kaulag. Daghan nga mga kinabuhi nga nakalas tungod sa kaulag. Mao na nga si Apostol Pablo nga nagsulti niini, nakakita siya unsaon aron ang kinabuhi maproteksyonan, unsaon aron ang kinabuhi maampingan, kinahanglan kining kaulag, kining kalawayan, maoy patyon. Kay kun mabuhi ni siya, ang kinabuhi maunay patyon. Dapat kining kalawayan o kaulag mauna ni natuuna patyon. Unsaon man aron mamatay ning kaulag o kining kalawayan, ayaw hatagig panahon. Ang imong kaugalingon pag-entertain aron ang imong mga kagahapon, ang imong kinabuhi kaniadto or kanang kakumpiyansa sa kinabuhi maablihan. Una, ayaw tanaw og ayaw entertain na ang mga kanabitang makapaagni nimo.
kanang makapapukaw sa imong tawhanon nga pagbati, makapapukaw sa kana bitaw kaulag sumala sa gisgutan dinhi. Ang imong buhaton ayaw gayod wad-a ang kahadlok sa Ginoo. Kinahanglan magbaton kag kahadlok. Ang kahadlok dili sad na diha-diha nimo mabatunan. Mahitabo lang na, amuabot lang na sa kinabuhi sa tao kanang kahadlok nga makabaton kag kahadlok sa Dios kung magtuon ka sa Biblia. Kaysa pagtuon nimo sa Biblia moabot ang kaalam o ang kaalam maunay modala, maunay agianan or maunay pamaagi aron makabaton kag kahadlok sa Dios. Og maunay hinigiban ni Joseph o ni Jose nganong wala siya ka sala sa asawa siyang agalon, asawa ni Potiphar. Wa gyud niya mahilabti bisan pa man kun adlaw-adlaw siyang gidani. Imagine na ang asawa siyang agalon, asawa sa pangulo sa ilahang panahon, makighilawas unta kaniya. Kung muingon tang asawa siyang agalon, asawa sa pangulo, mga kaigsunan, muingon gyud ko nga gwapa gyud na nga klase nga babae. Pero tungod kay si Jose, doon na may kahadlok sa Dios, bisan kung adlaw-adlaw siya gitintal, adlaw-adlaw usab siyang nakapanalipod. Ang gibuhat mga kaigsuonan miikya siya. Ang pamaagi aron walay makapahunong sa atong pagkakabig diha kang Kristo, mga kaigsuonan, likay ang mga tao nga mutintal nimo. Ayaw entertain. Ayaw pag charming. Pag char po diha. Pag ingnon nga, ako pahago nimo God. Kuan da yon, ayaw da yung tagda. Ingnon nga, gwapuha lagi nimo. Ayaw tagda. Kay dadon ra ka anas kaulag. Kay sunod ana, di na ko katulog, di ko kakita nimo. Nasamot kag ka, samot kag ka, abli. Hala no, maluoy masata, kay di maya sa katulog, ba insomnia niya, siya niya, ako arang naong kuanan, kan ako arang naong hinungdan, na ako ay kining pansinon, kay di ko gustong magkasakit ni siya. Permiro, gwapaha lagi nimo. Kuan oy, ning gapuha lagi nimo. Kung babae, gwapuha lagi nimo. Kung lalaki, gwapaha lagi nimo. Ang maingon ang lalaki, gwapaha lagi nimo day. Sunod ana, di lagi ko ka tulog. Di ko ka kita sa imong hitsura. Na, sige ra gyud ti kang gitanaw. Sunod ana, maingon na. Imo gani ko likayan, magpagkamatay ko. Wala. Hulog na ka diya. Unang mintras layo pa. Likay ang sala. Kalawayan, kaulag, dautang kailibgon. O kahakog nga mao usa ka paagi sa pagsimbag Dios kay moabot. Iman ini siya. Colosas kapitulo 3 versikulo 6. Kay moabot ang kapungot sa Dios ngadto sa mga tao nga magbuhat ini mga butanga. Ang kapungot. Muingon gani kang kapungot, mga kaigsunan, kasuko sa Dios. Katapusan nga kasuko, mga kaigsunan sa Dios. Mauna ang panahon nga katapusang hukmanan. Katapusang hukom. Munang mintras gawas nun pata, makahimo pata sa paglikay, likay. Makahimo pata sa pagbalibad, balibad. Unya sayon ra magud kaayo ang pagwagtang anak. Kutla ang komunikasyon.
Ang imong i-communicate ang Dios na, dili ang tao nga modala nimo sa kalautan. Mao bitaw nang si Apostol Pablo, kung imo lang taon, even ang mga apostolis, wala sila mo communicate og mga taong wala sa Ginoo. Likayan nila ang mga tao. Mao bitaw na si Apostol Pablo, grabe siya ka-stricto siyang kaugalingon. Ug ngadto sa mga tao nga nagtuos Ginoo, mingon siya, ayaw mo pakighugoy-hugoy, ni pakaghulibilo. Sa mga taong moingon Kristohanon apan dunay bisyo, makilawaso. Kung imong basahon dihas unang Korinto kapitulo 5 bersikulo 11, imo nang mabasa diha kanang unang Korinto kapitulo 5 bersikulo 11. Si Apostol Pablo, mga kaigsuonan, walay nakapahunong kaniya sa iyang pagkakabi. Nganuman, kanunay siyang milikay. Kanunay siyang mipalayo sa mga tao nga dunay mga bisyo. Ayaw intirtina ang mga tao nga mga Kristohan, mga taong miangkong Kristohanon, o mga taong naas bisyo, naas kaulag. Ayaw intirtina. Ayaw sila hatagi gigayon. Kay usanas kuan nimo kanang makababag, makapahunong nimo diha sa imong pagkakabig sa Ginoo. Ang imong buhaton aron walay panahon ang tentasyon, ampingi ang imong hunahuna. Huna-huna nimo ampingi. Ang tinuod, mga kaigsuonan, sultihan maghistot ag kaning kagana bitaw or kining tawhanon nga kaibog, gisgutan man gyud na ni Apostol Pablo, gisulat man gyud na sa Biblia. Kanang ikaw ug ako pareho magitang tao. Ikaw tao, ka tao masad ko. Buti pasabot kung unsa imong pagbati, mausay ang ako ang naagi ang pagbati, or wala man po tao nga lahi og pagbati. Tao ta, mga igsoon, naagi tay kaibog. Ikaw ug ako naagi nay kaibog. Nanay pagbati. Kining pagbati, mga kaigsuonan, musamot ni siya kung imo tagaag panahon ang imong hunahuna. Kana bitaw maghuna-una ka, musamot ang imong pagbati. Labi na kung maghari nis imong nauna. Unsa may imuhang buhaton aron mawagtang ning maong pagbati? Kinahanglan wagtangon imong hunahuna. Wala na niya kay hunahuna. Ang may tabo na kay buot. Aron mawagtang kanang maong klase nga pagbati, dapat ang imong hunahuna, imong ampingan. Ang giingon sa Biblia, puna ang imong hunahuna sa mga maayong butang. Kung moingon ta nga, puna ang imong hunahuna sa mga maayong butang, naan nimo ang paggamit sa imong hunahuna. Naan nato ang kanang authority, wala sa uban. Kay tinuod man gyud nga dili sad nato pwedeng ikapanghatag ni atong hunahuna. Di man sad pwede nimong iprinda. Di man sad pwede nga moingon ka nga, sige ikaw nalay daladala aning ako nahuna, niya ikaw nalay mag-igo unsaon nimo paggamit. Timan ini siya, kanang imo nauna, ikaw ra gyud daladala na. Og ikaw ra gyud dunay authority o katungod unsaon nimo ni paggamit. Kung unsa gani naas imong nahuna, maunay imong bation. Maunay tagaan nimo sa imuhang pagbati. Kung naghuna-una ka kanunay anang butanga, maunay imong bation kanunay, maunay imong pangitaon kanunay. Huwag tanga sa imong nauna.
Mo bitaw nang uban mga igsuon na as mga drama sa radyo moingon gyud ng uban. Minaw mong drama, minaw mong mga tanaw mong mga salida, moingon gyud ang uban. Nga gikalimtan na nako, gipabati pag gyud ko nimo. Nahinumduman noon ako. Unsa may buot ipasabot? Ang mga butang nga imuhang gustong undangon, gustong likayan, ayaw na entertain na. Aron dili nimo ma-entertain ang mga butang nga imo nang gibiyaan, basaha ang Biblia. Kana bitong ang mga butang nga kana bitong mga mensahe nga makapadala nimo sa makapapukaw sa imong kaugalingon nga kaibog, ayaw na entertain na. Ang uban ana mga kaigsonan kung imong tan-awon, magpasting og cellphone. Unya pastor, di ko kakita sa imong live. Abot ipasabot. Papasa ang imuhang account diha sa FB. Aron wala na adi list. Ang uban sad may yung lisod na pastor. How? Imong klaruhon. Ang tao o babae o lalaki nga nagsamok-samok sa imuhang pagkakristohanon, sa imong pagkakabi nga gustong mo bira nimo sa imong pagkakabi. Ingna. O di ka mo undang ani. Di ka mo hunong sa pagkontak nako. I-block ti ka. I-block. Maunay bugtong pamaagi. Aron dili ka matintal. Aron dili ka maghuna-huna sa mga butang nga dili makapaymaya sa Dios. Likay. Maunay ni gibuhat ti Jose. Si Jose, adlaw-adlaw siyang gitintal sa asawa siyang agalon nga si Potiphar. Sa sige siyang gitintal, sige po siyang likay. Sa iyang paglikay mo palayo gyud siya. Wala siya moingon nga nagpalikay unya milikay nagpaantaw. Lisod man sad kay nang mulikay unya murag nagpatagad. Na may moingon nga na may pag kinaiya gyud moingon nga di nako. Unya ang huna-huna moingon nga wa palagi siya mo chat. Nangandoy pa ay nga mo chat. Mao na mga igsuon si Apostol Pablo kung imulang taon. Bisag unsa nalay iyang nasinatian pero walay nakapaundang nakapahunong sa iyang pagkakabi. Inumduman na to nga ang kaluwasan maangkon lamang sa panahon nga ikaw ug ako sa imuhang pagkakristohanon mo padayon ka. Ingon si Jesus, ang mula hutay hangtod sa katapusan mauray maluwas. Aron makalahutay ta, ikay. Likay, palayo, palay siyarog di kasabot. Petindaghanang mga pinulungan nga mga kanang gigamit aron tama lamdagan bitaw. Palay likay. Ang mga butang, ang mga tao nga budala nimo sa kalautan. Usas mga pamaagi kay karon manggod kasagaran social media. Social media mangyod di mangyod na kanang dili nimo mapugan ang tao gawas lamang kung imuhang i-block. Doon na manggoy nangutana nako mahitungod sa relasyon. Niya nagpadayon sa paggamit sa simbahan. Matod pa. Saon man kuno niya nga kining ikatulo na kong gipuyo dili mangyapon ni bana. Unya maluoy man ko. Unya kani bitong kaluoy og kining
gugma mao'y gamitong hinigiban sa tao aron magpuyo sa sala. Dili man na mao. Ang tinuod nga naay kaluoy, ang tinuod nga dunay gugma, dili uyunan ang sala. Maunay tinuod nga kaluoy, maunay tinuod nga gugma, dili uyunan ang sala. Yan ang utanan nako, unsa may akong buhaton, pastor? Unsa may akong himuon? Bulag. Pagbulag mo. Ya doon na pag yun ang utana ka ni adto mga kaigsunan nga di yun ako kalimtan. Nga tungod kay ang iyang pangutana doon na day say kanang giatngan nga gusto niyang madunggan na si pangutana, pastor, unsa may akong buhaton nga nagsabak man ko. Unya minyo man ang amahan ani. Unya dalaga gyud siya, pure gyud siyang dalaga. Murag siya biktima ba? Ako siyang giingnan nga ang angay nimong buhaton isurrender ang imong kinabuhi sa Dios. O paduol kanunay kaniya pinaagi sa pagbasag Biblia o pagpaduol sa mga tao nga tinud-anay nangalagad sa Dios nagkinabuhi sa Biblia. Ang tubag sad niya nangalagad man po ning amahan ani, pastor. Pwede ba ra adto ra ko niya magpaduol? Ako siyang giingnan nga adto sa mga nag-alagad ug nagkinabuhi sa Biblia. Kinsa man ang nagkinabuhi sa Biblia? Mga tao nga wala man napaw. Mauna nga ang nahitabo ato mga kaigsunan naghuna-huna unta siya dili maayo. Dalaygon ang Dios nga human sa among inistoryahanay kay nagdala pa man ko atong FM radio. Nakatawag siya pagbalik. Ako siyang giampo, ako siyang gidala sa mga pag-ampo. Human ato nakatawag sa balik. Insa, pastor, abi nimo. Nagpasalamat ko nga naay nag-ampo sa Ginoo para nako. Kay hapit na daay kuno niya unosa ang iyang kinabuhi. Unya kay struggle kay siya. Ang nahitabo mga kaigsunan, giadto ko niya sa usa ka lugar nga diin ko nagtrabaho, which is house of prayer. Kay nagtrabaho man ko sa house of prayer. Ang nahitabo, ako siyang gi-counselan, ako siyang gi-pandungan. O karon doon na nasay tinuod nga pana. O trabahante man siguro to sa bangko. Kana bitang si tawag ana kanang naa sa sakyanan. Unya naa sila'y anak usa. Unya siya nagpagamit sa Ginoo. Nagkahuman siya maestra. Muna nga ang atong kinabuhi doon na ginay nagkalain nga mga istorya. Doon ay nagkalain nga mga sugilanon nga makaingon ta nga dili gyud nato kaya. Ang tinuod gyud wala man gyud tay kaya kung wala ang Dios. Wala man gyud tay kaya kung wala ang Dios. Mao bitaw nang ang mensahe sa Ginoo, papuyo na to siya. Pariyo na to siya. Aron maghari siya, maguna-una tas ihang mga mensahe nga nas Biblia. Diri sa tong programa kanunay gitudloan tas Ginoo unsaon aron maghari siya. Una, mga pamaagi o mga laka nga angay natong
buhaton, una, batasana, anara ang imong kaugalingon sa pulong sa Dios sa unsang pamaagi. Sugdi dihas pag-memorize. Mangandoy ka ba kanang mangandoy tinguha nga daghan kang mga bersikulo nga memorize. Ibisi ang imong nahuna sa mga bersikulo. Memorize ka dayong mag-memorize ka sa mga kanta. Pero daghan ang pwedeng himuon nimo diha sa pulong sa Ginoo. Maminaw kag mga kantang makalangit. Ayaw na paminaw anang mga kanta nga nag-istorya sa gugma kanang mga gitawag love song. Kay mahuna-hunaan nimo ang imo makagahapon, mapukaw na pud ang imong pagkatawhanon. Nya ikaw ra pud ang mabugatan. Pero kung ang imong nahuna, ang imuhang kasing-kasing, ipaminaw nimo kanunay sa mga awit makalangit. Ikaw ang kusog kanako. May malig-on ka. Kung ang mga awit makalangit mo imong paminawon mga igsoon. Pero kung maminaw ka, imong mga nasinatian dili pa maayo, unya ang mga kanta dili patsad maayo, napay mga kanta nga nagdala og murag naghatag nimo mga pagmahay, mabugatan ka. Alang sa mga naay mga nasinatian mahitungod sa gugma o mahitungod sa mga sayop nga mga relasyon, gitawag og wrong relationship. Ang ako ang ika-advise og ako nagtuo nga kinigikan sa Dios aron matabangan nimo ang imong kaugalingon, mao ni buhata. Ang mga bakanting oras sa imong kinabuhi gamita na sa pag-memorize og mga bersikulo sa Biblia. O kaha gamita ang mga panahon sa pagpaminaw og pag-memorize sa mga kanta para sa Ginoo. O gamita na sa pagdaig nimo kaniya. Batasana na, sultihan ti balig-on ka. Pero kon ang imong kinabuhi, ang imong ang napakas pagkatawhanon, sige pagkagpaminaw ang kalibutanon, mapukaw ang imong kagahapon, masakitan ka, mabugatan ka. Ang mahitabuan na, di ka magmalipayon, di ka magmalinaon. Unya, muhari ang kaguol, muhari ang kasuko, muhari ang kasilag, kaligot-got. Ikaw ra gyapon kansi. Unya, kung imong paundayunan ang sayop nga relasyon, sayop nga pagbati, ikaw ra gyapon alkansi. Kay ngano man, hinumdumi dunay kalag ang imuhang kinabuhi, ang imong pagkaikaw dunay kalag. Hinumdumi kining kalag di ni mamatay. Ang ato rang lawas ang mamatay, apan ang atong pagkakita, ang imong pagkaikaw di na mamatay. Moatubang na sukmanan. Aron ato ang pagpangalaga ato pagkakabig walay makapahunong kay kasagaran manggun makapahunong sa pagpangalagad sa tao kaugalingon raman kaugalingong pangandoy sa kalibutan kaugalingon ra gyud. Wala may mahimo si Satanas kung ang atong kaugalingon atong gigamit sa mensahe sa Dios. Walay mahimo si Satanas. Napildi na si Satanas, gidaog na sa atong Ginoong Hesus. Kung si Jesus na anak to, og naghari si Jesus, wala na mahimo si Satanas sa ato. Ang angay na tong buhaton mao ni na amang kas imong Pinoy-anan, anara og batasana sa imong kaugalingon, ag pag-memorize og mga bersikulo upulong sa Ginoo o pag-awit og mga awit para sa Ginoo. Nindot kaayo ang resulta na sultihan ti ka. Moingon ko nga makagarantiya ko ana na kung imo nang buhaton layo ng duha katuig
ikaw na ang taong malipayon. Tinuod na. Sultihan ti ka. Sultihan ta mo mga kaigsunan. Kung imo ragyong tagaan og panahon ang balaang kasulatan, mag-memorize ka ni ana sa mga bersikulo og mag-memorize ka sa mga mensahe sa Ginoo, minaw kag mga awit, ang imong una-una, ang imong kasing-kasing matambalan, mausob, hinahinay na siyang mausob, hinahinay mugaan, og sundenti ka mga kaigsunan, hilasan na ka sa mga buhat sa kalibutan. Di nakaganahan. Kung mauna gani na imuhang pagbati, wow, nag-uban na ang Dios nimo. Naghari na ang Dios nimo. Naana ang bunga sa balang espiritu. Og maunay ilhanan nga ikaw iyanas Ginoo. Mao na mga kaigsuonan sa kinabuhi ni Apostol Pablo, walay nakapaundang sa iyang pagkakabig. Giluto siya, gipasakitan siya, gibilanggo siya. Walay nakapaundang o nakapahunong sa iyang pagkakabig. Dapat sa atong pagkakabig, wala say makapaundang o makapahunong nato. Aron walay makapahunong o makapaundang sa atong pagkakabig diha kang Kristo, ang atong kaugalingon, mga kaigsuonan, kinahanglan ang tawhanon, kalibutanong kailibgon atong pati. Unsaon man pastor, sa ako nang gikaingon, sa gipakita dinhi, kay gipisa-pisa man gyud ang kalibutanon nga kailibgon, likay. Katong mga panahon nga imong gihatag sa mga tao o sa mga butang nga nakapahunong sa imong pagkakabig, putla ang relasyon. Huwag tanga. O niya, ibisi imong nauna, imong kasing-kasing sa Biblia. Orong ginitambal. Wa nay lain pa. Konsultihan ta mo mga kaigsuonan, sakto man ang magpaampo ka. Sakto man ang magpa-pre-request ka mahitungod sa imong kabaguhan. Pero moabot lamang na og mahitabo og masinatian lang nimo na kung ang pamaagi karon nga imong nadunggan, imo nang sugdan. Pag-memorize og mga persikulo mahitungod sa pagtuo, bautismo, mahitungod sa saad sa Dios, sa mga pagtulunan sa Dios. Kunya, ibisi ang munahuna, ibisi ang imong kasing-kasing sa mga awit nga makalangit. Samtang nagtrabaho ka, minaw kag awit makalangit. Wow, suldihan ti ka. Ikaw nga tao, ikaw nga malipayon, kaayo nga nagpaabot sa Ginoo. Magampo ta mga kaigsuonan, salamat sa Ginoo sa ihang pagkamaayo. Ang atong oras alas 9:45 na sa kagabion. Mag-abot ta sa dili pa ko manamili. Amahan na mga Dios nga magkagahom, nagpasalamat kami sa imong mga pulong sa kinabuhi o Dios sa imong alagad. Nga diin na himong panalangin sa among kinabuhi karon. Salamat o Dios sa mga mensahe sa kinabuhi ni Pablo. Dalaygon ka nga Dios nga nagasugilon, nagatudlo ka namo kung unsaon aron malikayan namo ang mga butang nga makapahunong sa among pagkakabig kanimo. Diha kanimo amahan ang among kinabuhi. Ang among kinabuhi alang lamang kanimo. Busa amahan, amo kang ipasalamatan nga diin mag-uban ka kanunay sa among kinabuhi. Diin padayon mo kaming pahinumduman sa angay namong buhaton, mao ang pagtipig sa imong mga pulong, pagmemorya sa mga mensahe nga gikan kanimo nga imong gibilin diha sa balaang kasulatan. I-bless Ginoo matag usa, diin among ma-enjoy ang time, mga panahon, mga adlaw nga imong gihatag kanamo
diha sa pagtipig sa mga pulog, mga mensahe gikan kanimo. Bless Ginoo ko mga kaigsoon. Diin ang amo ang kinabuhi. Walay laing maalagaran kundi ikaw nga nagluwas o nagbag-o ni ining tanan. Bless Ginoo matag usa in Jesus name. Amen ug amen. Mga igsoon, sugdi na ang angay nimong buhaton, ang angay na kong buhaton, ang angay na tong buhaton, pag-memorize ang mga bersikulo. Pag-memorize sa mga mensahe sa ni Kristo. Kini nyo igsuon, Pastor Gideon moingon sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Naay mo nitawag basig mao ni ang nitawag kag kanina. Salamat kaayo. Good night. Nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagdahin, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,